Ay, kisti sa bamon. Mak! Buwisit ka na talaga! Sikaw, puro ka di balay! Kapunay ka nga lalaki, bigbiga pa lang, inom ka manon. Sila ka lang di makaramraman ka, ara. Awanin. Isa tama talaga. Makang itulod ka. Ay, mande, iba anak. Sigurado ka? Oh, sige. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Amok nga baso data. Apay nagalamata. Baka titimbuntok na digwal wala pa kahit. Naglagaan atoy. Tapos kasi titunog na. Tsaka apay di agad arak. Baka agin inom pa ila digwal wala pa kahit. Saka kwa, baka inikkan na ti kwa. Tiba to ati baso. Kasi titunog na. Ay, siguro lakay. Sige nga ro, dita ka na. Tagwali sa pajunag. Ay, nga nga nagnervous si Jai na. Tuk sa banan, nalang talaga agpalusot. Ibusintahan, patakam, baka damdam mo makanatadyo yun. Tagay mo, pasam. Pasam. Tukod ba ta? Sige, good time. Ang lugi. Ay, lakay. Awan sa magbunbuntugan. Hanapin ko akong dita. Wala, nabuntugan kan sa botin lakay. Ay, kisti sa bamon. Mak! Buwisit ka na talaga! Sikaw, puro ka di balay! Nag ka di balay, tumadar ka dita! Tumadar ka kunak ne! Ay, sos! Ano di kong kunakon ka? Tumadar! Tapos, kisti sa bama, basta arak talaga nakalalang kag palusot. Karasap! Ay, kisti sa bam, agbibising ka talaga ti arak. Ha? Kapunay ka nga lalaki, bigbiga pa lang, inom ka manon. Sila ka lang di makaramraman ka, arak. Nakatado pa'y mo brati balay, nagbaltak ka nga nakasapsapa. Ha? Hey. Ibaksa ka to, eh. Nabartek sama, tukis sa banan na, eh. Sos, nagpik sa tama naan. Pinikbigatan si ka. Sos. Huli ka mo timbangat! Pinigbigat mo ang minumain! Toy! Siyempre nag-celebrate kami ngayon ni Andres. Ana, kayang pingaraw? Kaya mo itulod ka? Siya? Itulod mo?
Apay, kaapoy. Ay na bakit tulod kan? Bakit damdang matalapos ka na eh? Nagado ka sa kain na yung labas. Apay, sino ti aglis eh? Siyak no adi Logan. Siyempre adi Logan ti aglis eh. Tapadimit sunat na bartek. Ning. Awanin. Siya tama talaga. Makani tulod kan? Ay, mante, iba anak. Sigurado ka? Oh, sige. Ate ti kaya. Madinto ka mga ibati ti pigsa na magyawid. Apay nga inibatan na mo pala night. Kunam tatay, batang ka. Sinurot ko lang mo ay bagam. Ana, ita ka maturugan. Nakadukoton ita. Sos, kuton lang dayta. Kabuting ka. Dure pa'y agkin nagatang kami no kahit daw. Ajay lang. Awangan talaga. Lakas tama talaga ito yun. Sige, jitakan. Okay. Di mo pinakunot sa susong nagtututot. Ay, apo. Okis ti sabalan. Uni mga shortikon. Tatay bartag. Tata muryo mait. Sos. Ate malinatan. Ana pala night. Tumaray no maday. Ay, okis ti sabalan. Sabali kita lang. Tatakpan na kita nito mo rin ang nipa luba. Madi ka pinabannog ang muruyawt. Siya nabannog akaon. No! Tamat!